kanang magsigi taghangyo sa usa ka tawo nga buangon na abay paglaom wa nya gibalibara na kaniya kadaghan nya kahibaw jud kang buangon na siya way respeto sa iyang isig ka tawo wa gani mo tuog Ginoo ganahan pa mo magsigig balik-balik og hangyo. Hoy, dili oy muundang ta. Pero kung wa gilain nga imong gituuhan nga makahatag nimo sa imong gikinahanglan, bisan pagsalbahis kay na siyang tawhana, bisan pag-unsa na siya ka animal, magpaubos gyud ka aron mohangyo kay nahibaw man ka nga wa gilain nga makahatag nimo. Mao na gitawag og pagtuong tinuoray. Kana bang moangkon ta nga wa ko'y mahimo kun wa ni siya. Kamo mga asawa, na ba mo gisulti nga wa ko'y mahimo kun wa ang akong bana? Kinsang mga asawaha dinhi nga moingon wa jud ko'y mahimong kaayuhan sa akong kinabuhi basta wa ning akong bana. Taas ang kamot. Tanawa, di ba? Moingon ko, ngika ko, may magdi ko mabuhig wa na siya. Awa na. Anha gyud ka diha mo sugod nga din adyog ka mohangyo. Din aka magpaubos kay nituo man ka nga ikaw mabuhi ra gyud wa siya. Mauro sad na ang atong relasyon sa Ginoo mga igsoon. Kana bang daghan kay nato karong mga tao nga murag naagita mo salig sa kwarta, naata mo salig sa atong gahom, naata mo salig sa atong kaning abilidad, naata mo salig sa atong kabtangan. Nya murag makahimo nata sa atong gusto bisag way Ginoo. Na kung maghisgot tag kaluwasan, way tao, way butang aning kalibutan nga makahatag natog kaluwasan. Labi na gyud kining kaluwasan sa kalag. Kwarta di kaluwas og kalag. Balay di kaluwas. Imong gahom dinhi, presidente man ka, hangtod sa barangay konsehal, elected kunuhay kas mga tao, di gyapon ang makaluwas sa imong kalag. Talents, sikat kay kastanan, ikagi champion kanunay, di gyapon akaluwas sa imong kalag. Honor, kanang beauty, ikay kinagwapahan, kay na Miss Universe ka, mutya ng Pilipinas, mutya ng San Vicente. Kinsa may niagi ninyo din pagkamutya, beta sa kamot. Wow. Ato sa mga naong, di man para mutya. Din alam ta mga ambisyon na ng mutya-mutya. Pero ang ako ba, di nakaluwas, oy. Hasta ganining akong pagkapari. Karon daghan man yung kunuhay mag-follow nako aning akong mga nganing akong pagkapari karon. Di gyapon ni makaluwas nako kun way Ginoo, i-minus na akong Ginoo. Wa gyud ko'y mahimo. Impierno ra gyud. Muna, kung ang atong pagtuo ingon ana na maliwat kita ni Mama Mary. Unsa may kinaiya ni Mama Mary? Sulugoon ako sa Dios, matuman dinhi kanako, sumala sa imong pulong. Why question? Why question? Nya tanan nga nahitabo sa kinabuhi ni Mama Mary, iya gid nang angkunon nga pagbuot ni Ginoo. Tanan nga mahitabo niya, di niya supakon kay pagbuot ni Ginoo. Nganuman kahibaw mas Mama Mary pinaagis iyang buhi og lig-on nga pagtuo. God knows everything. Nothing is hidden with God. Way matago sa Ginoo, kahibaw siya tanan. Unya motuo sa Mama Mary nga God is always in control.
Zaman, mo ni inyong pagtuo. Nigtanaw ninyo sa amin, nituo mo nga ang Ginoo mo'y nagbuot nga nung nikatag na imong kilay. Nya, ang Ginoo din nagbuot nga imo nang kiskison o imong badlisan para tarong tanaw. Ha? Nga ang Ginoo nasayod nga healthy kay kag hormones, reproductive hormones, nga dali ra jud kay kang mamabdos. Pagbuot inas Ginoo nga magpalaygit ka. Ha? Hoy. Pagbuot inas Ginoo nga imni og pills, butangig kondom, inig himo ninyo anang inyong love making. Wa day magtan-aw ang Ginoo diha. Nahadlok day ka nga mudaghan ang inyong anak. Din-aw niya ka makabuhi nila, din-a ka makapaeskwela. Ikaw di ay mo'y mubuhi sa imong anak. Ikaw di ay maghatag niya ginhawa, ikaw di ay maghatag niya tubig, ikaw ay maghatag niya ning adlaw, hangin o uban pa. Ikaw gidi ana. Kana mga inaana ba nga pangutana ba? Nya may untag mo ending ta totally I submit. Ana no? Ano na nagminghoy mo na inyong now? Ako dugay-dugay na kong sige og hangyo. Hut da in taon ninyong palit kining slat. Dugay-dugay na yun, no? Pila ba? Akong balikon ha. Nanghangyo yun ko nga, sus, before my birthday, mahurot, unta ni kahalin ang mga slots. Akong birthday, karong November 24. Pila na lang kaadlaw? Walo na lang kaadlaw. Kung makaabot pa ko, di ko mamatay rong adlaw or ugma ba. Kanindot untag mahurot na nigpalit ang slot, pero wag yun mahurot. Na, gamay ra kayong halin. Adi man sa noon gamay, no? Ubay-ubay man sa ni, pero wag yun mahurot ba? Nya, mawadaan day kong pagtuo. Muingon ra gyapon ko, God knows everything. God is in control. Nya, muingon day ko sa Ginoo, Lord, unsa may akong buhaton, wa man gini mahurot. Yung Ginoo, ayaw sa hunong sa pagbaligya. Sige ra jud kog baligya. Ako na'y mag-igo nga mutandog aning mga buangon o kasing-kasing. Matandog ra lagi na sila, muhatag ra gid na sa madugay sa madali. Labinag na sila'y stage 2 na palit day nag-slot. Naku ayaw sa Lord kay kana sang stage 2 murag kuyaw-kuyaw naman na. Sige, stage 4 lang. Dako-dako na nagpalito, nag-ayaw lang sa dana. Lord, ayuha lang no na sila. Ana, sige, ikaw na lang akong taga-ag stage 2 nako na. Dinagin ako kabaligya ani siya. May mag-ikarasay sa ligan pagbaligya. So atong SBF dag para sa atong kumbinto, ang atong halin niabot nag 43,714 kaslots na apay 16,286 kaslots nga available tag 500 pesos. Nya nasad ni 16 slot challenge nga tag 8,000 pesos, nakadawat na sa tag 311 ka 16 slot challenge. Sa atong pakpakan di ang namalit og SBF dag murag kuwang gini sila sa Abiba da. Bitaw, pakpakan na to kay kadako anang grasya. Nya sa ato sad nga CTUMM kaning atong gipangtukod rong balay, gasugod na ta. Hopefully on my birthday kung makaabot pa ko karong November 24, doon na ako'y ika-report ninyo at least usa ka balay, no? Atong matukod. Di ba? Nice kayo. So, palit ang atong kuan, si TUMM, 45,245 slots na ang atong halin na apay. Jutay na lang yun, no? 24,755 na lang ka slots ang nahibilin nga tag 100 pesos per slot. Sus, mamalit ang tanan karong simanaha. Kutob ugma, 100 pesos kitang tanan. Hurot na ni siya sunod simana before my birthday. Nya, gusto sa mog challenge na ni 61 slot challenge nga tag 6,100
100 per challenge. Nakadawat na sa tag 215 ka 61 slot challenge. So ato na sang pakpakan. Yes, salamat kayo. Ang atong DSAP katong dihas investment slot, tulo na lang ka slots ang available. So 500,000 pesos ni per slot with 25% interest per annum. Salamat kay ninyong tanan nga namalit ani nya kining pag-submit sa Ginoo sa mas gibuhat ni Mama Mary ug sa mga santos mubunga gini siya positive result. Bisan sa unsang aspeto sa atong kinabuhi dinhis kalibutan. Nomdom bitaw ko sa una idol na nako si Manny Pacquiao sa boxing. Nya batan-on pa kay na siya. Sige jud kog tan-aw, blow by blow pa to sa una. Sugag yung kumo, daot lang na siya. Katong ika-12 fights man siguro to niya, 11-0 man ting ito iyang record. Iyang kontra kadto si Toricampo man siguro to katong dako kay Glawas. Naigo bitaw siya diri sa babas atay nakatog si Manny Pacquiao, napildi siya. Batan-on pa kaayo nya. Una-una ako duwa na ni paglaom ning tawhana Pero believe kay kus pailog ni Manny Pacquiao kanang di gid siya mo surrender ba. Sige lang gid siya fight ana hangtod ni sikat na gid siya hangtod pertinang sikata. Nakatog na sad siya sa kumo ni Manuel Marquez. Sige lang yapog padayon ana hangtod gyud karon nga siya maoy number 1 sa kaning record with regards to kanang pila ka divisions ang iyang na championan. Na champion siya og 8 divisions. Wala pa'y nakakuhaan no? Murag 6 raman siguro yung nakuha sa kadaghanan na boxers. Ang iyas 8 divisions. Siya say pinaka tiguang sa iyang division na champion. Katong kontra niya si Turman man siguro to. 40 years old man siya to. 40 kapin ba to? Nga na-champion siya. Ang iyang kontra batanon kayo. Tungod sa iyang pailob, naghatag niya og nindot na success. Gilingay mong tupad. Ing na mapailobon ka, di ka daling manluod, di ka daling mukusmod. Nayuban na to, gamay lang failure, kusmo dayon, give up dayon, liktor, makoreksyonan lang sa kama, undang dayon, choir, masawayan lang kay nayabag, undang dayon, ang sa aspeto sa politika, ako sa nisiyang hisgutan kay bago pa maning nahitabo. Ako lang gibasa ang panghitabo ba. Watay pabor-paboran. Si VP Sara na siya gi-apply nga budget para sa 2025 dito sa Congress. Pag-abot dito niingon dayon siya, dili ko mudawat og question and answer regarding sa akong budget proposal kay totally entrust na nako ninyo din his kongreso. Ayaw na lang ko ninyo question na. Gipresenta na nako, i-entrust na nako ninyo. Gikulata siyag maayo sa mga questions regarding sa iyang previous nga mga budgets. Hangtod karon wa pa gani na mahuman. Sigihan gyud question. Gisaway og maayo ang iyang pamaagi sa pag-spend sa iyang budget. Hangtod gyud nga ni-conclude ang Congress nga tagaan na lang siya from 2 billion nahimo naman lang tinga ito mga 700 million. Gi-interview din siya. Sara, unsa may imong buhaton ana? BP Sara nga kuao naman ang imong budget. Siya kun unsay ilang ihatag, ako gid nang gamiton mo padayon ra gid mig trabaho. Siya unya unsa pa may imong isweldo ng uban sa ipang-close lang usa ng among mga satellite offices basta mo trabaho ra gyud mi ug unsay budget ihatag kanay among trabahoon.
Sama mo ana, thumbs up mo o ana. Wa gid siya mangluod. Siya, og unsay ihatag? Nga naman na nila akong dawaton. Og mao to, final sa Congress 700 kapin million ang gihatag from 2 billion. Nakakita ko gabi sa anang dias vlogger na aday hearing sa Senate sa ilasang pag-treat sa mga budgets. Nag-hearing sa dito, ambot o mao ba katoy final o naapat to sila'y plenum sa Congress o sa Senate. Gi-approve sa Senate ang original nga budget ni BP Sara in 10 minutes na approve. In 10 minutes, katong 2 billion. Lahi isa sila gitanaw dito sa Senate. Ano ba, no? Na lamanuhay sila. Nako, lain-lain yung pananaw ang tao, no? Sa iyasang pagpailog ni BP Sara, nawa ra gyud siya, submit sa dito Senate. Ang Senate na mismo mo inisulti pagkakugihan aning opisinaha. Usa man ni sa mga aktibo kaayo nga departamento sa atong nasod. Nganong ato maning limitan siya o budget. Ato no ning suportahan aron mas mulihok paginigmayo kay kaaktibo ani na magani uban yang departamento matud pa dito sa ilang argumento sa Senate na magani ubang departamento diha nga natug lang ang budget. Wa gyud gibuhat. Kani pa ba nga porting aktibuha niya para gyud sa kaayuhan sa mga tao ato ning suportahan. Mao sa ilang nakit-an dito ang diri sa Congress siging question ana ala gyud pila to ka oras god abot gud to sobram tingali to 4 hours siging kuan dito siging istorya nya pila to ka hearing wa gyud nila i-approve pero dito Senado napo ra ka oras. Napo ra ka minutos. Approve kuno dayon. Mo na dia sa atong social media. Ako lang ning gitan-aw nga kanindot unta kun ang atong mga leaders mutan-aw gyud sa both positives and negatives side sa kada sitwasyon. Dili ba ma one-sided. Naa gid ay kay makita nga nindot kita sad nga puno sa pagtuo bisan pag ma-disappointed ta at this moment, look at the other side, ang positive. Ayaw pagsigtanaw ng negative to the point nga ma-stress na lang ka, ma-depress na lang ka, pangitaa ang positive. Positive ba? Nainiingon ako, Pader, sigihan lang kong kulatas akong bana, naku ay lang jog buwag. Sige lang jog kong kabunog, Pader. Nya siya mag-anad na lang gina siya anang iyang sige lang yung pangulatan ako. Siging pakauaw nako. Nako, pasaylo alang. Magsige kong pasaylo. Nya siya mag-anad na lang ang iyang batasan. Nako, siya maanad sa iyang yawanong batasan. Nya sa sige sa nimong pasaylo, maanad sa ka sa Diyos nung batasan. Kinsa maroy alkansi ninyo. Siya naanad sa yawanong batasan. Ikaw naanad sa Diyos nung batasan. Kinsa man niyo'y nakaginansya. Kinsa nakaginansya ninyo? Alkansi ka o siya mo'y alkansi? Siya mo'y alkansi. Kaya ang iyang na-develop, ang yawanon. Ang imong na-develop, ang Diyos nun. Niya kasagaran rabagis mahitabo, at the end, kadtong na yawanon, mahimong Diyos nun. Basta di lang yun ka mo give up, truth, goodness will always triumph at the end. Mo na assurance ni Kristo. Mo nang niingong Diyos Kristo, conquer evil by doing good. Conquer evil by doing good. O ang pinaka-good, kana yung pagpaubos, pagpailob, nga way limit.